Teacher Joyce, ang inyong magtutudlo sa karunga po na katon. Kamusta naman mo? Hinawag ka ana, kamusta sa luwas na kahimtang? Andan na ba mong magkatun karong adlaw? Sige, atong sundan, pinaagi sa usa ka bang apo. Iduko ang inyong mga ulo o ibutang ang kamot sa prayer position sama ni Imi. Sa ngalan samahan, sa anak, sa Diyos, Espiritu Santo. Amen. Amahan nga mo Diyos, balaan ka o makagagahong satanan. Kinahimaya o ginadayig na mo ang imong ngalan. Salamat kay kanunay mo kaming giampingan. Karon sa among pagabuhatong pagkaton, hinaot ikaw ang magagiya o magauban ka na mo. Lamdagan mo ang among hunahuna aron daghan kaming makatunan sa pagabuhaton namo karong adlawa. Kini among gihangyo sa ngalan ni Jesus, among manluluwas. Amen. Sa ngalan samahan, sa anak, sa Diyos, Espiritu Santo. Amen. Payong adlaw ang usa mga bata. Nalipay ko kay nakita na punta. Dali. Ubanin si Teacher Joy sa pagkanta. Maayong adlaw kanimo, maayong adlaw kanimo, maayong adlaw, maayong adlaw, maayong adlaw kanimo. Hinaot na maayo ang inyong adlaw. Mauni ang mensahe sa atong buluhaton. Parte sa lawas. Mata, kamot, tiil o ulo. Mga bata, unsa ganito ang mga parte sa lawas ang atong hisgutan sa niagi nga buluhaton? Insakto, ulo, abaga, tuhod, tiil, mata, dalugan, bakba o ilong. Unsa man nga parte sa lawas ang atong gamiton kumulan tautag TV. Correct! Ang atong mga mata. Unsa ganin ni siya nga parte sa lawas? Very good! Mata! Unsa man ang unang letra sa pulong ng mata? Very good! Letra M. Unsa man ang tingog sa letrang M? Very good! Ang tingog sa letrang M? Pila man kapuok ang atong mata? Insakto! Duha! Atong ihapon! Usa! Duha! Subot pasabot, naminaw dyan ko ni teacher sa niagi natong buluhaton. Karong adlawa, at yung natay sa ilanon, iandam ang inyong kaugalingon sa pagpaminaw sa atong sugilanon. Mga bata, nakasulay na ba mo mawalay ligo o panghimasa? Unsa man ang mahitabo kung wala kay ligo o panghimasa? Ato ka nang mahibaloan sa atong sugilanon, kaya nagpunuhan si JB, ang batang hilig magdula. Sinulat ni Maria Joyce G. Rong o gibibuho ni Elda Jean J. Choa. Si JB, ang batang hilig magdula. Sinulat ni Maria Joyce G. Euro o gidibuho ni Elda Jean J. Choa. Maoki ni si JB, usa ka bata nga hilig magdula. Inigmata niya sa bundag, diretso dayon siya sa silingan. Haron makigdula hangtod gabi. Wala na siya'y panahon manglimpyo
sa iyang kaugalingon. Dili siya ganahan nga maligo. Dili usab siya ganahan nga manghugas sa iyang kamot. Mukhaon na siya, isang hugaw ang iyang mga kamot. Iya usab ikatapol ang pagpanghimasa kada gabi'i. Matulog na siya nga hugaw ang sanina, nawong ug mga tiil. Usa ka adlaw, nabalakan na ang iyang mama. Iyang ipahimangnoan si JB. Naati manon ang iyang kaugalingon aron dili siya magkasakit. Apan, wala kini niya tumana. Pagkagabi'i, sakalit lang mapanghitabo, dili na niya madungog ug makita ang gipasalida sa TV. Dili na niya malakang ang iyang mga tiil. Dili usab niya masimutan ug malasahan ang pagkaon niya giluto sa iyang mama. Naguol si JB sa iyang gidangatan. Dako ang iyang pagmahay. Ug nagkato na siya sa pag-atiman sa iyang kaugalingon. Maligo na siya kada adlaw. Maghimasa na usab siya ug mag-ilis ug limpyo nga sanina kada gabi'i. Nakadumog si JB sa tingog sa iyang mama. Kalit siyang nakamata. Nagpasalamat siya sa Ginoo kay Danggora di ay ang tanan. Tungod sa iyang danggo, dako na og kausaban si JB. Nga gikalipay kaayo sa iyang mama. Ug diya natapos ang atong sugilan. Mao ka to ang atong sugilanon. Kinsa ganito ang bata at hilig magdulang? Sa uto, si JB. Asa ganit siya mo diretso inigmatan niya sa buntag? Gusto sa ilang silingan. Nga naman yung ikatapon ni JB ang pagpanglimpyo sa iyang lawas. Very good! Kay ganahan na siya na magsiki o dula. Angay ba natin ikatapon ang pagpanglimpyo sa akong lawas? Correct! Dili kini nato ang ngayon ikatapon. Harun dili kita magkasakit. At yun ako'y makita ng mga hulagway kaninyo. Karon, ako kinihingan lang. Mao kini ang mga lain-lain na parte sa lawas. Ulo, mata, kamot, o tiil. Kini mga hulagway sa lawas na kulang sa ilang parte. Atong tan-awon ang matag hulagway o atong inhon ang nawala nga parte ni ini. Atong tan-awon ang unang hulagway. Unsa man ang nawala nga parte sa lawas ni ini? Insakto! Tiil ang nawalang parte sa lawas. Pangitaon nato sa pikas nga bahin ang nawala nga parte sa lawas. Atong ipatakot gamit ang glue o paste aron makumpleto kini. Ipadayon ang pagpangita sa nawala nga parte sa lawas aron makumpleto kini. Ang nawalang parte sa lawas.
unsaman ang mga nagkalain-laing parte sa lawas ang naisutan nato karong adlaw. Insakto. Ulo, mata, kamot, o tiil. Unsaman ang atong buhaton aron dili kini mawala sama na itabo ni JB. Gusto. Ato kini at imanon. Palihog kuwaa ang worksheet Guluhaton 17A. Ang panugod. Isumpay ang hulagway sa iyang ngalan. Basahon sa ginikanan o guardian ang matag ngalan. Pagkahuman, kuhaa ang worksheet Buluhaton 17B. Ang panugon. Kompletuha ang lawas pinaagi sa paggunting o pagpatapot sa mga nawala nga parte niini. Kindergarten Workbook. Atong ansiran ang Worksheet 21.